Natarog ang prosecution diyang gilabanan ni Emma Nepomuceno ang babaeng yung gitanggong siyang gilang Diyos amahan nga si Casiano Tatay Luloy Apluad Jr. ni atong Martes. Apan masaligon sila nga hingpit yun nga mapamatudan ang pasangil nga illegal detention, pinagi silang mga testigos nga ipresentar ugma. King Perez ug Ginlimi. Dunggon ugma ang gifile nga motion for judicial determination of probable cause o ang pagkwestiyon sa depensa sa legalidad sa pagdakop sa giilang nga Dios amahan na si Casiano Tatay Loloy Apduhan Jr. Si Judge Hermes Montero sa Toledo RTC Branch 59 mao'y muhukom kon angay bang mabalhog sa prisuhan si Apduhan human pa sa nginling mi bilanggo kang Emma Nepomuceno. Masaligon si Vice Governor Agnes Magpale nga mapamatud-an ugma ang reklamong serious illegal detention bisan pa nga gidepensa ni Emma si Apduhan. Si Magpale mao'y pangu sa Provincial Women's Commission nga usa sa mga miluwas kang Emma sa panimay ni Apduhan. Dunay mga testigos ang prosekusyon nga makapamatuod nga wa buhii si Nepomuceno sa kamot sa iyang giilang nga Dios amahan. And these are former members of the cult. Well, I just wrote Colonel Guillama kay ang akong report. I've been monitoring, no? Daghang kaayong followers ba? Anong walay gubot? Giangko ni Magpale nga nawagtangan og paglaom ang mga kauban niini human dapigi ni Emma si Apduhan nga nagatubang karon og upat ka managlahing reklamo gawas sa serious illegal detention. Mura kaya na-discourage yung itong akong mga kuyog. After what they went through, maulang ninahitabo. No. We should not be discouraged. And we're out to prove that we were right. Gisalig na lang sab sa NBI 7 Regional Director Attorney Max Salvador ang hukom sa maong kaso ngadto sa korte. It's already in court. Diba? So it's for the judge to appreciate the evidences and the testimonies given. King Perez, News 5. Dili na face by face ang pagtukod sa bagong City Hospital sa Sugbo. Wa na usahin mo nga realignment sa dalan panganiban aron dili malangan ang proyekto. Leslie Cabinada Vistil, Sugilimi. Adunay kausaban sa plano sa pagpatukod sa bagong City Hospital. Sugdan kini karong buwan sa Hulyo ug humnon ang unang 5 ka andana sa building karong tuig 2016. Ang plano sa building adunay na po kaandana. Gipasabot sa ad hoc committee nga mas malangay sila sa pagpatukod sa bagong City Hospital kung ila pang sundon ang ilang unang plano. Dili na tukuron face by face ang building ug dili na usbon ang agyanan sa dalan panganiban. Matud pa mas malangan kon by face ang ilang pagtukod sa building samtang magagad-usab sila sa kwarta. So we have to build a new one. And this time we have to build better. Matud ni Mayor Michael Rama nga di nila malikayan ang ubang mga kakulian. Mikabat na sa 15 milyones ang piso mo hospital ku fund drive, samtang aduna say 50 milyones nga kantidad sa equipment ug tambal nga madawat ang bagong hospital. To have all things done according to its original plan. The council says that if we will have to adjust to the circumstances, then we will never have any hospital to come. Leslie Cabinada Vistil, News 5. Gustong ipakuha og balik sa State Auditor sa Dakbayan sa Talisay ang giyong sobra nga bayar sa pagpalit og rescue vehicle sa maong syudad. Apan depensa sa City Administrator, way overpricing kay mahalon gyud kuno ang maong sakyanan nga makatabang atol sa bisan unsang katalagman. Chinky Baguio sa Ginlimi. Nipagawas kagahapon og observation report ang Commission on Audit sa Talisay City Hall kabahin sa giingong nang hinubra sa kamahal nga rescue vehicle di nagkantidad kini og 3.5 million pesos. Sa report ni State Auditor Maria Daisy Mercedes sa buhatan sa mayor, nalatid ni dunay sobra nga 170,000 pesos ang kantidad sa maong sakyanan. Apan mato ni John Ayer de los Reyes, ang city administrator sa syudad, nga why overpricing ang hitabo sa pagpalit sa maong sakyanan. Nga ni-add na sila 175 kay sila may sole nga supplier aning Jack Scallion, which is di sa maayong kung ato niya siyang ipa-repair outside kay mawa man manalan void ang warranty. Dugang niini nga mahal ang maong sakyanan kay gidisenyo kini alang sa mga rescue operations nga dako ug matabang panahon sa mga katalagman. So ang kaning Jack Scallion ma'am is like dili ni siya parihas sa Hilux.
dili ni siya sa mga kanang ordinary lang nga sakyanan nga rescue. This is equipped with kanang for rescue. So naka-specialize ni siya abtan siya mga 5 to 6 feet, dili ni siya masudlan og tubig. Apan bisan pa man, gimanduan sila sa state auditor sa pagkuha sa sobra nga bayad gikan sa supplier aron di sila manubag sa ahensya. Jinky Barrio, News 5. Sa ulugon karong Mayo 16 ang ika-50 katuig nga kasumaran sa pagkatukod sa Camp Marina. Gipaagi og duwa ang disaster training alang sa mga sakop sa Girl Scouts of the Philippines kaganina isip tipik sa maong kasaulugan sa pagkatukod sa Marina Yulo Vargas Regional Program and Training Center nga mas na ilang Camp Marina nga nahimutang sa Capitol Hill sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Subo. Duna sa 8-point challenge nga maagian ang mga Girl Scouts nga gikan sa nagkadaiyang parte sa nasod diin makakuha og mga badges ang makadaog. Training our girls and making them aware on how to answer, all the kinds of emergency preparedness like environmental changes, like the recent earthquake, having the typhoon. Igurang gimanduan sa West ang duha ka habig sa pagsubmit sa memoranda sa motion to quash sa search warrant sa impounding area sa Highway Patrol Group. Napulong kaadlaw lang ang gihatag ni Judge Soliver Pera sa RTC 7 Branch 10. Buot sa mga abogado sa Highway Patrol Group na mawagtangan og bili ang search warrant ug mga ebidensya nga nahipos sa NBI sa impounding area. Samtang gipasabot ni Cebu Provincial Prosecutor's Office Head Pepita Jane Petralba nga magpadayon gihapon ang ilang preliminary investigation bisan og hukman sa korte nga wala nay bisa og bili ang search warrant. Di na siya sa evidence nga na-covered sa search warrant. Kay doon na may evidence nga dili appeal sa search warrant, independent sa search warrant. No? Taas-taas pa ang panahon sa bakasyon ug di pa awahi nga magkat-on og bagong skills sama sa martial arts. Usa sa mga gikahiligan sa mga Pinoy ang martial arts nga Aikido nga nag-originate sa nasod nga Japan. Ato kining siren pinaagi ni Ryan Sorote. Kini ang randori kung ang dugang pag-atake sa mga kaaway sa Japanese martial arts na Aikido. Di sama sa ubang martial arts, ang Aikido usa ka passive or defensive martial arts nga namugna at hapon nga si Morihei Ueshiba. Nagtudlo kinig disiplina, di lang sa natad sa martial arts, kay lakip na sa kinabuhi sa mga nai-practice ni ini. Alang sa uban, ang Aikido usa ka pisikal ug kuyaw nga martial arts. Apan sa pipila nga mipili sa pag-practice ni ini, usa kini kamatang sa martial arts nga naghatag nila og disiplina. Discipline, number 1. Then respect to others. Everyday life like studying hard for the kids. Then showing respect to the teachers, to the classmates. Ray gipiling edad ang Aikido, mabata man o mababae o lalaki. Sa gustong makat-on, angay unang tunan sa mga Aikido practitioners o mga Aikidoka ang luwas na pagligid o pagtumba. Gamit sa Aikido, ang kusog sa kaaway pinaagi sa paglikay o paglabay. Tumong sa mga teknik sa Aikido, ang pag-immobilize sa mga kaaway pinaagi sa mga tekniks o gipaspason aron makalikay sa peligro. Prioridad sab sa mga Aikidoka, ang pagsiguro nga di masakitan ng ilang kaakbang. Aikido training is geared towards protecting your partner. We always inculcate, please, take care of your partner because this is the person that will guide you to learn. Naila ang Aikido, tungod kang Hollywood actor nga si Steven Seagal nga usasab ka Aikido master. Ryan Sorote, News 5. Mao kadto ang naglagob sa ato mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Huwebes, Mayo 8, tuig 2014. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Musunod na ang Action Prime. Daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Tungod kalabaw pa sa balita, Action!